Maayong adlaw! Karon palang daan, Happy Mother's Day sa tanang nanay sa tibuok kalibutan. Mga bata, duna kitay espesyal nga sugilanon para sa pinakaimportanteng tao sa atong kinabuhi. Ang atong mga inahan, nanay, mama, o mami. Duna usab kitay mga espesyal na bisita. Ang mga mahigugmaon nga inahan. Si Nanay Caresa nga nagpuyo sa Madrid, Spain, si Mami Lalaine na nagpuyo sa Dubai, UAE, ug si Mama Christine na nagpuyo sa Ghent, Belgium. Ako silang gipangutana kung unsa na pulong ang gusto nila makatunan sa mga batang Bisaya ug mao kini ang ilang mga tubag. Ang gusto unta nako nga pulong nga makatun-an ni Leo kanang akong anak nga 10 anyos. Kanang balaod. Naklaro ba to balaod? Muna ang akong silbi kanang request. Ang pulong nga gusto nako makatunan sa mga batang gasubaybay sa Batang Bisaya kayang pulong nga mapaubsanon, humility, ang tinuod nga pagagamhanan naa sa pagpaubos. Ang pulong nga gusto nako makatunan sa akong anak nga Bisaya mao ang paglaom. Paglaom ang akong gipili tungod kay usa kini sa maghatag sa iya og kusog ug kalig-on sa panahon sa kalistanan. Ug para makabalo siya nga dili permanente ang kalisod ug aduna pay mga mas maayong adlaw sa unahan. Salamat kaayo sa atong mga espesyal na bisita karon. Salamat sa pagpaambit sa inyong oras ug sa tanang gugma ug pagsuporta sa mga batang Bisaya. O mga bata, naano pud tay nakatunan ng mga bag-ong pulong ba? Paminawa ang tibuok nga sugilanon sa Spotify ug YouTube ug bisitaha ang www.batang-bisaya.com website para sa ubang sugilanon. Salamat kaayo ug Happy Mother's Day sa tanan inahan, labi na gayod sa akong mama. Bye!